Day. Ayo ya pa ya. Unsa de ka? Kantaan ra man. Kantaan ra man ta ka. Mina kog manggukod ka. Di kantaan ta ka. Pakuratan manggukod nimo good. Sunod yan eh pagpakurat para di ka makuan. Malabayan ka bato ka kay ginana ka. Mo tong gigukod ta ka. Ako'y kanta si mo ha. Nga ina makuratan kini mo ba kay Niagi ko imo kung gipakalit kuan. Istorya. Idagan man pud ka. Ano ni mudagan nga makuratan man tanong Sige na lang, kantaan ta ka. Para mawala imong. Sige daw. Akurat. Wow. Ngaram na itambal na sa kurat ay. Na. Hanggang kailan magtitiis ang puso kong nagnanais. Oh, grabe. Baka sakaling mahalin. Nagbago ang iyong damdamin. Araw-gabing naghihintay. Baka sakaling dumaan. Wow, naulian akong kulba. Lumingon ka sa'kin, kumaway. At ngunit di man lang minsan. Sana'y bigyan mo ng pansin. Wow. At kunting pagtingin. Ano ang aking gagawin upang matutuhan mo ako mahalin? Grabe oh. Lipkay ko ni mo ba? Araw-gabing naghihintay. Baka sakaling dumaan. Lumingon ka sa'kin, kumaway. At ngunit di man lang minsan. Sana'y bigyan mo ng pansin. At kunting pagtingin. Ano ang aking gawin upang matutuhan mo ako mahalin? Oh, oh, oh. Matunda ba sa kurat? Wala ka nabukod si mo nga. Kuunta ka? Wala, gina kong kurat asin. Salamat kaya. Asa ba ka ba to? Palakaw ko sa unahan no. Nya kay dahil salamat sa pagtambal sa kong kakurat ha. Papuan ni mo bipingog oy. Nya mo lang ka kauban di. Ha? Kauban? Okay raman good. Nya sa Apa man ka? mo uli na ko kay mo ra man taw akong tuyo si mo. Oh, sige sunod ha. Ayan nagpakurat sunod ha kan Di na ko kay. Oh. Sige, amping. Salamat. Salamat.